mga produktong mineral, pagdala, pagkumpiska, pag-ilog ug pag-agto sa ilegal nga gigikanan sa mineral. Ang paghatod sa tanan nga mineral o byproduct, lakip ang bulyon nga bulawon sa mga kontraktor, sa tag-iya, mga negosyante nga tigpamaligya o uban pang mga naghupot sa mga katungod sa pagmina, kinahanglan nga ubanan sa ore transport permit, nga gi-issue sa regional director, nga hingtungdan o ang iyang kinugyanan nga gitugutan, nga representante, gihatag nga ang pagdala sa balas o graba kinahanglan masakop sa usa ka resibo sa paghatod. Pagdakop, pagkumpiska ug pag-agaw. Ang pagkawala sa bisan unsa mga kinahanglan nga dokumento, ikonsiderar nga ebidensya sa ilegal nga pagmina ug hinungdan sa pagkumpiska ug mga gamit o kagamitan lakip ang pagdala nga gigamit sa paghimo sa kalapasan pabor sa gobyerno ug dugang nga imbestigasyon. Kung nahibal-an nga ang mga mineral nga nakuha sa mga produktong gimina, gikuha nga walay bisan unsang permiso o otoridad, tay lalom sa mga kasamtangan nga balaod sa pagmina, ang mga lagda o regulasyon sa katapusan nga pagkumpiska mahimog sundan sa pagsang-at sa reklamo sa pagpangawat sa mga mineral. Ang birokrata sa mga opisyales na kauban ng regional director o uban pang mga kawani sa bureau nga gitugutan sa direktor, mga kawani sa DENR nga gitugutan sa kalihim, kontraktor, tag-iya sa permiso o uban pang nga husto nga deputized nga mga kawani, adunay otoridad nga dakpon ang mga nakasala o kumpiskaron ang mga nakuha nga iligal nga produkto mineral o mga kagamitan o conveyance nga gigamit sa komisyon sa kalapasan. Ang pag-amping sa nakumpiska o nakuha nga produktong mineral, kagamitan o paghatod niini. Sa pagkaso, kinahanglan i-deposito sa hingtungdan nga opisina sa rehiyon o kung unsa man ang labi ka-kombinyente. Kung ang pagbalin sa nasakmit nga produkto dili dayon mahimo, ibutang sa ilalom sa kustodiya sa bisan kinsa nga lisensyadong operator sa minahan o ang labi kaduol nga lokal nga opisyal sa publiko, sama sa kapitan sa barangay, mayor sa lungsod, provincial governor sa Philippine National Police sa pagkonsiderar sa seguridad sa mga nakumpiskar nga mga butang. Ang opisyal sa pagdakop gitugutan nga makapangayog tabang gikan sa mga lisensyadong mga operator sa minahan aron makahatag pasilidad sa transportasyon alang sa pagbalin sa mga nakumpiskar nga mga butang gikan sa lugar kung asa kinigikutan. Pagsulbad sa panagsumpaki. Adunay usa ka panel of arbitrators sa regional nga opisina sa usa ka departamento nga gilangkuban sa tulo ka miyembro nga kinahanglan mga miyembro sa Philippine Bar nga adunay maayong posisyon ug usa ka lisensyado nga mining engineer ug usa ka professional nga may kalabutan nga natad. Sila ang naay katungdanan ug obligasyon sa pagpamati ug paghukom sa mga kaso pagkahuman sa pagsumiti sa kaso sa mga partido alang sa desisyon. Ang panel adunay eksklusibo ug orihinal na jurisdiction aron maminaw ug magbuot sa mga musunod nga kaso. Panagsumpake nga naglambigit sa mga katungod sa mga lugar sa pagmina, panagsumpake nga naglambigit sa mga kasabutang pagmina, panagsumpake nga naglambigit sa mga tag-iya sa nagpuyo ug ang nag-angkon. Panagsumpake at tubangan sa ahensya niini sa PETSA sa pagkaepektibo ani nga balaod. Ang bahin sa gobyerno sa usa ka kasabutan sa pag-ambit sa produksyon sa mineral mao ang excise tax sa mga produktong mineral. Ang bahin sa gobyerno sa ubang kasabutang mineral. Sa mga kasabutang bahin sa co-production o joint venture, kinahanglan makisabot ang gobyerno o ang kontraktor samtang gikonsiderar ang kapital nga puhunan sa proyekto, kalakip na peligro, kontribusyon sa proyekto sa ekonomiya, uban pang mga hinungdan nga maghatag o patas na pag-ambitay taliwala sa gobyerno o kontratista. Mga insentibo sa panalapi o dili fiskal. Ang mga kontraktor sa mga kasabutan sa mineral o kasabutan sa financial o technical nga tabang mahimong adunay katungod sa magamit nga fiskal o non-fiskal incentives. Ang mga tag-iya sa permiso mahimong magparehistro sa Board of Investments ug adunay katungod sa mga insentibo sa fiskal nga gihatag sa ilalom sa maong balaod. Alang sa kadugayon sa permiso o mga extension niini nga gihatag nga dugang sa mga kalihukan sa pagmina basta kanunay mahilakip sa plano sa mga prioridad sa pagpamuhunan.
mga sukaranan alang sa pagkansela, pagwagtang o pagtapos. Ulahi o dili pagsumite sa mga requirements. Ang pagkapakyas sa kontraktor o permiti sa pagtuman sa mga requirements nga gihatag sa akto o ang pagpatuman niini nga mga lagda o regulasyon na walay valid na arason, igo na kini para masuspenso sa bisan unsang permit o kasabutan nga ilalom ani nga akto. Ang dili pagbayad sa taxes and fees. Ang pagkapakyas sa pagbayad sa buhis o bayronon sa gobyerno sa duha kasunod-sunod na tuig kay makahinungdan sa pagkansela sa permiso sa pagsuhid, kasabutan sa mineral, kasabutan sa tabang pinansyal o teknikal o guban pa nga mga kasabutan.